Mga kabus nga Mandauehanon mamahimong makapahimuós sa serbisyong medikal gikan sa pribadong ospital. Gipirmahan na ang kasabutan tali sa city government ug kadagkuan sa usa ka private hospital sa Mandaue City. Ubos din ang plano sa Mandaue pag-allocate og binuwan nga pondo gikan sa siyudad aron magamit sa mga Mandauehanon nga maka-avail sa serbisyo og bisan hospitalization sa maong private institution. Kabahin sa mga serbisyo ang mga laboratory ug diagnostic services ug admission kung gikinahanglan. Ipaagi sa request sa pasyente sa City Social Welfare Office. Matod ni Mayor Jonas Cortez kabahin kini sa plano siyudad nga mapalambo ang health services sector sa Mandaue ug matabangan ang nanginahanglan niini. Diagnostic procedures karon ang ato ang kasagaran gid na na-cater ka ng mga mag-require og mga diagnostic procedures, laboratories like blood works, MRI, CT scan, and other diagnostic procedures. Seamless experience sa mga pasyente. So we have outpatient services, ug inpatient ang hospital. So appeal po diri ang kuan mga taga Mandaue. Programa plataporma ang paghatag og quality health services sa matag Mandauehanon. In fact, ato gyung gipanghingusgan nga we are planning to expand padak-an nato rather ang atong budget